Mag-aampo ta? Among maluluyo nga Amahang Dios nga nagiugma kanamo, salamat sa imong pagpakita kanamo kaluoy sa dihang kami layo kanimo. Ug sa paghigugma kanamo sa dihang si Ginoong Hesus mismo ang mikuha sa hukom ug tunglo nga angay kanamo. Pinaagi sa iyang kamatayon ug sa bililhong dugo nga iyang giula, ang among mga sala nahugasan na sa kangturan. Ug dili na kami magatubang sa paghukom ug tunglo pag-usab. Ug sa walay pangayo o bisan unsa nga balos, imong giluwas kami, gihimo kaming mga anak ug gihatagan kami sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa imong walay katapusang gingharian. Karon kami nga gitubos sa imong bililhong dugo, mapasalamaton sa pagtugot kanamo sa pagtigom sa imong atubangan aron sa pagdayeg sa imong grasya ug gugma, sa pagtuon sa imong pulong ug sa pagbaton sa balang panag-uban sa balang asembleya kung anaa ka. Kami nagtuo nga ikaw Ginoo nag-uban kanamo niining panahona. Tan-awa ang matag usa kanamo, kupti kami sa imong maluluy-on nga kamot ug pun-a kami sa imong grasya, gugma ug pulong aron sa nabilin sa among mga kinabuhi, makalakaw kami isip mga anak sa Dios nga walay kaulaw. Kami nag-ampo sa tibok namong kasing-kasing nga imong palihukon ang tanang iglesia sa tibok nasod, tanang iglesia sa tibok kalibutan, ug ang tanang kaigsuonan nga bisan pa sa ilang kalisdanan, nagkupot pag-ayo sa ilang pagtuo ug nagmantala sa ebanghelyo. Sila liguna sa pagsaksi sa ebanghelyo uban sa tanang kaisog ug sa pagiya sa nawala nga makalag ngadto sa imong presensya ug nga ang buhat sa kaluwasan magpadayon sa pagpadayag. Puna ang matag sulugoon nga nagsangyaw sa ebanghelyo sa imong pulong, kaalam, gugma ug gahom sa balang espiritu aron sila makasangyaw sa ebanghelyo sa grasya nga gihatag sa Ginoo uban ang mas dakong kaisog. Ginoo nga naghatag og kusog sa tukma nga panahon ug nagpakita kanamo sa dalan nga angay namong pagalaktan tabangi mi nga hingpit nga masabtan ang imong pulong ug ang balaang kabubut-on nga gusto nimong ipadayag kanamo. Among giampo kini sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Atong tan-awon sa atong Biblia sa John chapter 15. John chapter 15. John chapter 15 atong basahon gikan sa verse 9 hangtod 14. John chapter 15 sugod sa verse 9. Maingon nga ang amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo, na nagpabilin kamo sa akong gugma. Kung kamo magabantay sa akong mga sugo, managpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga ako nagbantay sa mga sugo sa akong amahan, ug ako nagapabilin sa iyang gugma. Ako nagapamulong kaninyo niining mga butanga, aron ang akong kalipay mapabilin kaninyo ug ang inyong kalipay mahingpit. Kini mao ang akong sugo nga magigugmaay kamo sa usag-usa ingon nga ako nahigugma kaninyo. Gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa nga usa ka tawo naghatag sa iyang ginabuhi alang sa iyang mga abyan. Kamo maong akong mga abyan kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Bago lang ko nakauli gikan sa usa ka winter retreat sa Tokyo, Japan sa miaging semana. Aduna natay 12 ka churches didto nga adunay 15 ka mga pastor ug mga evangelist. Nakip ang pipila nga nag-alagad ingong mga self-supporting ministers. Nagbisita ko sa Japan sulod sa daghang katuigan, nakig-fellowship ug nagsangyaw sa ebanghelyo didto. Una si Elder So Young-sup, kinsa nagserbisyo kaniadto isip elder sa Jeonju ug nagtrabaho sa Jeonbuk National University. Miadto sa Japan isip exchange professor. Samtang dito siya, nagsugod siya sa pag-evangelize sa iyang mga estudyante. Itabangan ako siya sa pagsangyaw dito. Apan human maluwas ang pipila ka mga estudyante, mibalik usab sila sa Korea.
Unya ang uban naluwas pag-usab. Sila usab mibalik sa Korea. Kay estudyante man sila ug dili maka-star sa Japan og dugay. Bisan pa sa daghang mga kalisdanan ug mga paningkamot, among gisangyaw ang ebanghelyo. Mao nga karon daghang mga Hapon ang naluwas didto. Ang fellowship didto paspas nga mitubo ug ang pagsangyaw sa ebanghelyo aktibo nga gihimo. Sa 12 ka churches, tulo ang layo mao nga aduna sila'y managlaing mga panagtapok. Human sa winter retreat, ang mga evangelist didto nagtigom pag-usab alang sa evangelist retreat. Nagtuo ko nga ang bag-ong naluwas nga mga kaigsuonan makugihon nga nagsunod sa pulong sa Ginoo ug naghigugmaahay sa usag-usa, adunay panag-uban ug nagtinguha sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok nasod sa Japan. Apan lisod gayud ang pagsangyaw sa ebanghelyo didto. Sa Japan, inikadungog nila sa pulong nga Kristiyano ila dayong hunahunahon nga Unification Church. Tungod niana, aduna sila'y negatibong panglantaw sa Kristyanidad. Mo nga kung maghimo mi og usa ka Bible seminar, kinahanglan pa nga among isulti nga wala kami connection sa Unification Church. Kaniadto nagpahigayon og mass wedding ang Unification Church ug nakabuhat gyud og daghang kasamok sa lain-laing paagi nga nahinumdum pa sa daghang mga tawo hangtod karon. Usab, kasagaran sa mga Hapones nga magbutang og katingad-an nga butang sa ilang balay ug magampo didto. Nag-ampo sila alang sa swerte ug maayong kapalaran nianang adlaw. Murag bahin kini sa ilang pagtuo. Apan, wala ka na magpasabot nga mituo sila sa maong butang. Gisimba lang nila kini sa walay klarong rason, gitawag nila kini nga kami sama. Ang pulong nga kami nagpasabot nga Dios ug ang sama usa ka pulong sa pagtahod sama sa Ginoo o Sir. Busa ang kami sama nagpasabot nga Dios, ubalaan nga binuhat. Apan ang Dios nga atong gituuhan gitawag usab og kami sama sa hapon. Ug ang espiritu nga ilang gisimba gitawag usab og kami sama. Busa sila naglibog kung unsay kalainan tali sa matuod nga Dios ug sa ubang mga espiritu. Mao nga nakaingon ko kaniadto, kung gusto ta mosangyaw sa ebanghelyo sa Japan, kinahanglang maghimo ta og espesyal nga ngalan sama sa Dios nga magbubuhat nga kami sama. Aron kini maklaro kanila. Adunay mga tawo nga nagtuo sa kapalaran isip patuo-tuo o pamahiin. Pananglitan, kung adunay usa nga naglakaw og galit nga nagsandig sa bato, nahulog ug nasakitan, sila mobarog og mingon, ako mapasalamaton ngano kay abi niya kung wala pa ko nadagma dinhi basin nakalayo pa ko ug nabanggaan ko sa sakyanan ug namatay. Murag nagsalig sila sa maong mga Dios sa dili klaro ug patuo-tuo o pamahiin nga paagi. Bisan tuod daghang tawo ang nangamatay tungod sa linog, sila naghunahuna kini ang ilang kapalaran. Tungod niini nga panghunahuna, lisod sila evangelize. Dugay na nahitabo miadto ko sa Kyoto ug mitambong sa Japanese church uban ni Professor So Young-suk. Ang pastor dito sa Korean. May nito niyang giabi-abi o gidawat mi og miingon nga ang Japan mao tingali ang pinakalisod nga dapit sa kalibutan sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ug sa pagkatinuod, kini nga nasod-lisod kaayo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa una, bisan si Uchimura Kanzo sa kaluwas og evangelist, wala makakitag malampusong pagsangyaw didto. Ang Japan usa ka dako nga nasod nga adunay populasyon nga mga 123 million, doble sa populasyon sa South Korea. Apan adunay pipila lamang nga naluwas ug ako sa kasagaran maghunahuna kung aduna bay ubang mga iglesia nga adunay tinuod nga ebanghelyo. Apan sila gamay ra, busa sultihan ko ang mga Japanese sa dihang ang ebanghelyo nga gikan sa Jerusalem giwali sa tibuok kalibutan. Ug unya mag-abot ang katapusan.
Sa Jerusalem, Judea, Samaria ug sa tibuok yuta ug sa Matthew 24:14 ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya magabot ang katapusan. Sama sa giingon ni Jesus, ang ebanghelyo gikan sa Jerusalem nga gipahayag sa Roma, Europe ug Amerika milibot og nakaabot sa South Korea usa ka nasod sa silangan sa katapusang mga adlaw. Ug ang Japan mao ang labing sidlakang nasod nga duol kanato. Mao nga mingon ko bisan og ang ebanghelyo ulahi na nga miabot sa Korea, karon aduna natay 230 churches ug ang ebanghelyo aktibong gisangyaw. Hinuon, ang Japan diin ang ebanghelyo miabot nga ulahi kaysa Korea naglisod sa pagsangyaw sa ebanghelyo. O kung ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa Japan mahimong aktibo, ako nagtuo nga ang buhat sa Ginoo mahuman didto. Tungod kay kini ang labing silangan gikan sa Jerusalem. Ang Korea mao ang tumoy sa kontinente, apan sa isla kini ang Japan. Busa atong aktibong isangyaw ang ebanghelyo sa tibok natong kusog tungod kay ang panahon nga nahibili nato sa pagsangyaw sa ebanghelyo dili paigo. Gihisgutan na usab nato kini karon ug murag andam na og determinado ang tanan. Busa kinahanglan gyud nato ang mainitong pag-ampo alang sa Japan mission. Sa samang paagi, taliwala sa daghang mga kalisdanan, ang ebanghelyo aktibong gisangyaw sa Africa, India, China, Russia o sa South America. Ang Japan usa sa mga malambuon nga nasod nagpadayon sa pagsupak sa ebanghelyo sa Dios ug lisod gayud ang pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto kanila. Apan ako nagtuo nga ang Dios molihok pinaagi sa atong mga kaigsuonan. Sa akong edad, kapuyon ako og biyahe og layo. Nakabiyahe na ba mo sa dugay nga panahon aron makaabot sa silangang bahin sa Amerika sama sa New York o Washington? Mokapat og 24 ka oras ang biyahe ug kanunay kung moadto didto aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa bata pa ko. Apan dili na karon. Bisan pa, kami adunay daghang mga batan-ong pastor nga adunay dako nga tinguha alang sa misyon. Mao nga gitugutan ko sila sa pag-adto o pagsangyaw. Apan duol ra ang Japan, makaabot ta didto sulod sa 2 ka oras. Mao nga naningkamot ko nga mobisita didto kaduha sa usa ka tuig aron makita kung unsa na sila og sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Nagtuo gid ko nga ang misyon sa Japan mao ang atong katungdanan ug responsibilidad. Ang Korea maong unang nakasabot ug midawat sa ebanghelyo ug karon aktibo nga nagsangyaw. Mao nga klaro nga gitugyan sa Dios kanato ang misyon sa Japan. Busa kinahanglan kitang mutabang ug mohimog dagkong mga sakripisyo alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Japan. Nagpaambit lang ko sa balita bahin sa mission sa Japan. Ang gidaghanon sa mga kaigsuonan nga naluwas midaghan pag-ayo kung itandi kaniadto. Ang tanang mga churches nagpundok sa usa ka lugar ug nagpahigayon sa autumn o summer retreat matag Mayo. Ug adunay daghang mga igsuon, adunay usa ka dako nga lugar. Kini nga lugar nga gigamit alang sa Olympics nga adunay daghang mga kapuy-an. Ug karon gigamit na kini sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kini usa ka mubo nga balita bahin sa Japan. Dito sa Olympic Stadium, dito nila gisangyaw ang ebanghelyo. Anyway, kini ang mubo nga balita kabahin sa Japan. Ako magawali matag Domingo nga adunay hilisgutan nga ang kinabuhi nga nagpabilin sa Ginoo. Dili ko sigurado kung kini ang ikanapulog duha o ika-13 nga sermon. Sa John chapter 15 verse 3 to 4, kamo mga mahinlo na tungod sa akong pulo nga akong giingon kaninyo, managpabilin kamo kanako ako kaninyo maingon nga ang sanga dili makabunga gikan sa iyang kaugalingon gawas kung kini magpabilin sa punuan sa maong pagkaagi bisan kamo dili makabunga gawas kung kamo magpabilin kanako.
Siya misulti usa ka espesyal nga pulong. Kini nga pulong maong ebanghelyo sa grasya sa Dios. Ug kami nakadungog niini sumala sa giingon sa 1 Peter chapter 1 verse 22 sa pagkamasinulundon sa kamatuoran. Tungod kay ang pagdawat sa ebanghelyo mao ang pagkamasinugtanon. Nag-ulay kamo sa inyong mga kalag, kamo mga mahinlo, managpabilin kamo kanako. Sa mga naluwas, ang sugo karon mao alang sa mga naluwas. Managpabilin kamo kanako. Sa verse 4, ug ako kaninyo. Sa laing pagkasulti ang kinabuhi human sa kaluwasan mao ang pagpabilin diha sa Ginoo. Sa John chapter 14 verse 20 kini nagingon, niadtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako anaa kaninyo. Kini nga verse nagtudlo nga nianang adlaw sa dihang kita naluwas ug human sa atong kaluwasan atong masabtan nga ang Ginoo nagpuyo kanato ug kita nagpuyo diha kaniya. Ang sentence nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako anaa kaninyo mahimo sad sabton nga panagiusa. Sama sa akong gisulti kaninyo kaniadto, kami nahimong usa. Kita mga makasasala nakadawat og kapasayloan sa atong mga kalag ug naluwas. Nahimo natang mga anak sa Dios. Ug ang Ginoo anak kanato. Sa Matthew chapter 1, ang ngalan ni Jesus gipadayag. Matthew 1:21 ug siya magaanak og usa ka anak ka lalaki ug pagatawgon mo ang iyang ngalan Jesus. Kini gisulti kang Jose, ang bana ni Maria. Ang kahulugan sa ngalan ni Jesus mao ang kaluwasan. Ug pagkatawgon mo ang iyang ngalan Jesus kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Sa English, Jesus is Savior. Si Jesus ang Ginoo sa kaluwasan. Ug pagkatawgon nilang iyang ngalan Emmanuel. Nga kung hubaron ang Dios uban kanato. Ang katuyuan sa atong kaluwasan mao nga ang Dios mag-uban kanato ug sa katapusan iya tang giluwas aron dadun ta ngadto sa walay katapusang gingharian aron kita makapuyo didto hangtod sa hangtod. Wala ko kabalo kung hingpit ba ninyo nga nasabtan kung unsa kadako nga kita naluwas. Kitang mga makasasala nga gitakdang mamatay hangtod sa hangtod dili lamang nakadawat og kapasayloan kundi nahimo tang mga anak sa Dios. Ang Dios nga naglalang sa universo maong atong amahan. Sa Matthew 6, sa dihang si Jesus mitudlo sa pag-ampo siya mingon, busa man nag-ampo kamo sa ingon niini. Amahan namo nga anaa ka sa langit. Sa English, Our Father in Heaven, amahan namo, amahan sa naluwas. At among amahan sa langit. Atong hunaon kini, ang langit anaa bisan asa diin ang Dios nagpuyo, lakip ang universo. Sa Jesus na naog sa yuta gikan sa langit ug ang Dios nga nagbuhat ug nagmando sa universo nahimong atong amahan. Amahan namo. Usa sa dihang kita nagampo kita moingon amahan namo. Pagkanindot nga matawag nato ang Dios nga atong amahan. Gisulat kini sa Roma chapter 8 ug kung kita mga anak man busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios ug magkasig manunod ni Kristo. Ang pagkaanak sa Dios nagpasabot nga kita mga manununod sa iyang walay katapusan nga gingharian, magkasig manunod ni Kristo. Himaya uban ni Kristo, dili lang pag-adto sa langit, kundi pag-ambit sa iyang himaya. Lisod sabton sa bug-os o hingpit, dili ba? Ang dakong saad sa Dios anaa sa atong kaluwasan. Mao nga ang Dios miluwas kanato, naghimo kanato nga iyang mga anak ug mihatag kanato sa walay katapusan nga gingharian isip atong kabilin. Aron kita mahimong takol sa pagsulod ni ana nga himaya. Unsa ang kinabuhi human sa kaluwasan samtang ania pa kita sa kalibutan? Kini mao ang kinabuhi karon uban sa Dios, kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Sa Galatia chapter 2 verse 20, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Ang akong pagkamakasasala nga gitakda nga mamatay sa impyerno, hingpit nga natapos sa krus. Mao kini ang gipasabot niini sa Jesus namatay sa akong dapit. Ug sa 2 Corinthians chapter 5 verse 14 kini nahisulat, kay ang gugma ni Kristo nakapugos kanamo, kay nagahukom kami sa ingon niini, nga ang usa namatay alang sa tanan busa ang tanan nga matay.
Ang kamatayon ni Jesus may timaan sa atong kamatayon. Walay rason nga mamatay si Jesus. Nganong mamatay ang usa ka tawo nga walay sala? Namatay siya sa atong dapit. Busa ang kamatayon ni Jesus, mausab ang akong kamatayon. Ang tanan nga giantos ni Jesus, ang pagbunal, ang pagpakaulaw, ug ang pagpaaga sa dugo sa krus, iyang gibuhat kini aron maluwas ang mga makasasala sama kanako. Busa pinaagi sa kamatayon ni Jesus, ang tunglo ug paghukom nga angay kanato natapos. Ang kamatayon ni Jesus mao ang akong kamatayon. Mao nga giingon, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Sa ato pa, sa dihang gilansang si Jesus, gilansang usab ako uban kaniya. Ang makasasala nga angay mamatay, namatay uban sa Ginoo. Galatia chapter 2 verse 20, ug dili nako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ang tawo nga naluwas nakadawat sa kapasayloan sa sala, naluwas ug adunay kinabuhing dayon. Usab, kinahanglan natong masabtan nga ang Ginoo na kanato. Anaa siya bisag wala ta kabantay. Kinahanglan natong ilhon nga siya na kanato. Ug dili na akong nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. John chapter 14 verse 20, niadtong adlaw ako aniya sa akong amahan ug nga kamo aniya kanako. Kini mao ang panaghiusa uban sa Ginoo. Sa diha nga ang puthaw ibutang sa usa ka nagdilaab nga hudno, kini mahimong pula nga init. Kalayo ba? O puthaw? Ang puthaw nahimong pula. Puthaw ba o kalayo? Kadto mao'y kalayo ug puthaw. Ang puthaw miadto sa kalayo ug ang kalayo miadto sa puthaw. Busa ang kalayo ug ang puthaw nahimong usa. Bisan tuod kini puthaw, bisan unsa nga mahikap niini masunog. Wala ko kahibalo kung kini nga pananglitan mugana. Apan sama niini, ang Ginoo nahiusa kanako ug ako nahiusa sa Ginoo. Lisod gayud para sa atong mga hunahuna nga masabtan dayon kini. Apan kini ang kamatuoran. Kinahanglan natong tuuhan kini. Ang dili masabtan sa atong mga hunahuna, kinahanglan nato nga tuuhan ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios kamatuoran ug tinuod. Human sa kaluwasan, ang Ginoo nagpuyo kanako. Kamo mga mahinlo na tungod sa akong pulong nga akong giingon kaninyo. Managpabilin kamo kanako, ang sugo sa pagsunod nagpasabot sa pagtuo nga ang Ginoo ana kanato. Gipasaylo sa Ginoo ang tanan natong kasalanan ug mituog kita niana. Ang mga tawo mamatay dili tungod kay daghan silang sala, kundi tungod kay wala sila makaila sa grasya ug nagdumili sa pagtuo. Busa kini nahisulat sa John chapter 3 verse 36, ang motuo sa anak may kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang dili magatuman sa anak dili makakaplag sa kinabuhi kundi ang kaligutgot sa Dios pabilin sa ibabaw niya. Ang motuo sa anak may kinabuhi nga walay katapusan. Sila adunay kinabuhing dayon. Apan bisan kinsa nga dili motuo, dili makakaplag sa kinabuhi kundi ang kaligutgot sa Dios pabilin sa ibabaw niya. Ang pagkaluwas o dili kay usa lang kabutang sa pagtuo dili husto. Human sa pagtuo unsay angay natong buhaton? Nahuman na bang tanan pinaagi sa pagtuo lamang? Pinaagi sa pagtuo nadawat nato ang kinabuhing dayon. Kapasayloan sa mga sala nahimong mga anak sa Dios ug nakaangkon sa siguradong paglaom sa pag-adto sa langit. Karon, samtang nagpuyo kita dinhi sa yuta, ang Ginoo nag-uban kanato. Dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi kanako. Ang kinabuhi nga akong gikinabuhi karon sa akong unod pinaagi sa pagtuo sa Ginoo. Si Kristo mao ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing. Nagbarog lang bang Ginoo ug nagtan-aw kanato? Siya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang pagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios mao ang pagkinabuhi uban sa Ginoo.
Human kita maluwas, ang balaang espiritu naghatag kanato og pagpasalamat ug kalipay pinaagi sa grasya sa Dios kinsa naghimo kanato nga makasabot sa pulong sa Dios ug naghatag kanato sa kasing-kasing sa pagtuman sa pulong ug sa kusog sa pagsunod niini. Busa, sumala sa giingon sa Filipos chapter 2 verse 13, kay ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat usab alang sa iyang maayong kahimut-an. Ang nagpuyo kanato mao ang Dios. Ug ang Dios ug si Kristo usa ra ug pareha lamang. Nga naghatag kanato og pagsabot sa kabubuton sa Dios ug sa tinguha sa pagtuman niini kay ang Dios mao nagabuhat diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat usab. Dili kini pinugos tungod kay ang pagtuman sa kabubuton sa Dios mao katuyuan sa atong kinabuhi. Kini ang among labing dako nga paglaom kay ang Dios mao nagbuhat diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat usab. Sa ingon gitagaan ta og pagsabot sa kabubuton sa Dios sa kusganong tinguha sa pagtuman sa iyang pulong ingon man usab sa kusog sa pagbuhat niini. Kini ang kinabuhi sa pagtuo. Sa pagkatinuod, ang Budismo dili gayud motuo sa bisan unsa. Nagtuo ba sila sa bisan unsa? Kini walay bisan unsa nga simbahon. Si Shakyamuni wala mag-ingon nga maghimo og mga estatwa og mosimba o magampo kanila. Walay sugo sa pag-ampo usab. Busa ang Budismo walay bisan unsa nga simbahon. Apan tungod kay wala, ang mga tawo naghimo lang og mga butang alang sa ilang kaugalingon. Sama sila sa mga Israelita nga nagbuhat og bulawan sa nating baka dito sa Kamingawan. Ang mga tawo adunay kasing-kasing nga nangita sa Dios. Apan kung wala sila makaila kaniya, naghimo lang sila og mga butang. Gihimo kini sa mga Hapon ug gisimba kini. Wala usab sila'y mga kasulatan didto mao nga naghimo na lang sila sa ilang kaugalingong Budismo nga mga kasulatan. Ang mga Muslim naingon nga si Muhammad sayo nga nawad-an sa iyang mga ginikanan. Nakakat-on sa negosyo uban sa iyang uyuan. Ug unya naminyo sa usa ka adunahan nga byuda. Siya nagpuyo uban sa usa ka byuda ug miadto sa usa ka langob sa bukid aron sa pagampo nga nag-angkon nga nakadawat sa usa ka pagpadayag gikan ni Allah. Kini usa ka dili tinuod nga istorya. Unya gitawag niyang iyang kaugalingon nga propeta ni Allah. Ang Quran gilangkuban sa daang tugon ug ang mga istorya nga iyang gihimo. Sa laing pagkasulti, naghimo siya og peke nga kasulatan. Naghimo siya og Dios nga ginganlag ala nga dili tinuod. Kung ato kining hunahunahon, kataw-anan gayud. Ang matag relihiyon gihimo lang sa tawo sumala sa ilang kaugalingong mga ideya. Ang tawo adunay natural nga tinguha sa pagpangita sa Dios. Busa ang Dios naghatag kanato sa kasulatan aron kita makaila kaniya. Pinaagi sa universo ug sa tanang binuhat nga gibuhat sa Dios, ang tawo makaibalo niini ug makatuo kaniya. Ug pinaagi sa Biblia, masabtan sa tawo kung unsa ang tinuod nga gugma ug grasya sa Dios. Ug pinaagi sa pagtuo, makadawat sila og kalawasan. Apan ang yawa nagtanom og sayop nga mga hunahuna sa mga tawo aron sila mahiadto sa impyerno. Apan kita nakaila sa buhi nga Dios. Nakaila sa iyang grasya pinaagi sa mga kasulatan ug nakadawat sa kaluwasan. Pagkanindot nga panalangin kini. Karon ang katapusang adlaw sa Kristyanidad ug adunay gatusan ka mga denominasyon. Daghang mga building sa simbahan, daghang mga pastor, ug daghang mga miyembro sa simbahan. Apan sa Lucas chapter 13 kini nag-ingon nga daghan nga nagapanlinguha sa pagsulod ug dili makahimo. Daghang mga tawo ang gustong mosulod sa langit. Apan ang Biblia nag-ingon nga diutay ra ang makasulod. Kini nag-ingon nga ang gidaghanon gamay ra kaayo. Giingon sa Biblia sa Lucas chapter 13 verse 24 panlimbasog kamo sa pagsulod sa pultahan nga masigpit
Ug sa Mateo chapter 7 verse 14, masigpit ang putahan ug hiktin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Taliwala ni adtong nag-ingon nga sila mituo kang Hesus ang gidaghanon sa mga tawo nga tinuod nga naluwas gamay ra kaayo. Naghinaot ko nga dili ninyo masayop ang pagsabot niini nga bersikulo. Sa akong matuig sa pagsangyaw mao kini ang akong gibati. Sa matag libo nga mga Kristohanon, bulahan kun bisan usa ang tinuod nga natawo pag-usab. Dili kini gipasubraan. Ang gidaghanon sa mga tawo nga tinuod nga naluwas gamay ra kayo. Ang kasulatan nag-ingon nga daghan ang nagapaningmuha sa pagsulod ug dili makahimo. Mas daghan ang mga tawo nga dili makasulod sa langit kaysa mga makasulod. Mao nga sa Lucas chapter 12 verse 32, si Jesus mingon ayaw kahadlok diutay nga panon. Kay mao ang nahimut-an sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ang Dios nagtawag niadtong iyang gikahimut-an sa paghatag sa iyang gingharian ingon nga usa ka kamay nga panon. Nasabtan ba ninyo? Pag kanindot nga kita anaa sa Ginoo. Gisaway kita sa mga tawo tungod kay dili kita sama nila. Apan mianhi na ba sila dinhi og naminaw sa pulong unsa may atong nabuhat nga sayo? Ang katawhan sa Israel ang mga pinili sa Dios mipatay sa Mesiyas nga gipadala sa Dios nganuman. Tungod kay ilang giisip sa Jesus nga usa ka erehes ug gipapatay siya. Ug ilang giakusahan usab si Apostol Pablo ingong pangulo sa usa ka sekta. Sila miingon nga si Jesus usa ka Nazareno nga erehes ug si Pablo mao ang pangulo niini. Busa, naninguha sila sa pagpatay kang Pablo. Kinsa ang nagbuhat niini? Ang katawhan nga gipili sa Dios. Bisan pa kung ang tibok kalibutan ug ang tibok Kristohanong katilingban magsaway kanato dili ta matarog. Sa katapusan mapadayag na kung kinsang tinuod nga erehes ug kinsang tinuod nga nagbaton sa tinuod nga pagtuo. Kinahanglan natong masabtan kung unsa kadako nga panalangin nga kita nakahibalo sa kamatuoran, nakadawat sa kaluwasan, ug karon nahisakop sa balang panon. Karon nga ang Ginoo nagpuyo kanako, siya ang Ginoo sa akong kinabuhi. Ginoo, mao kini ang hinungdan nga atong tun-an ang uluhan ang kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo. Kadtong wala mamaluwas, gawas kang Kristo, gawas sa Ginoo. Sila gawas sa mga saad sa Dios. May tungod sa bersikulo nga atong gibasa karon akong ipasabot kung kiniigo pa sa oras. Ang John chapter 15 verse 9 nag-ingon, maingon nga ang amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo managpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga ang amahan higugma kanako. Unsa sa imong hunahuna ang gugma sa Dios nga amahan sa iyang anak sa Kristo. Sa Mateo chapter 3, sa dihang si Jesus gibautismohan ni Juan Bautista sa suba sa Jordan ug mihauas gikan sa tubig, ang mga langit na abli ug ang usa ka tingog gikan sa langit na dungog. Kini mao ang akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Dili nato hingpit nga masabtan ang giladmon sa gugma sa Dios alang sa iyang bugtong anak. Busa, hunahuna pag-ayo kining mga pulonga, maingon nga ang amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo. Ang pulo nga bugtong nga anak, wala magpasabot nga ang Dios nanganak ang Jesus, ang amahan, ang anak, ug ang Espiritu Santo kining tulo ka persona managsama. Kung atong una-unaon lamang kini sa atong kaugalingon, dili nato kini hingpit nga masabtan. Ang Dios nga amahan, si Jesus nga anak ug ang Espiritu Santo, tulo ka persona. Apan, usa ka Dios. Kung atong sulayan ang pagpatinaw niini, makaingon ta nga ang kuryente usara. Apan depende kung asa kini konektado, kini magpakita nga lahi. Ang kuryente naghatag og kuryente. Sa tingtugnaw naghatag kini og kainit. Kung kini konektado sa usa ka lampara, kini naghatag og kahayag. Ang kuryente usara apan kini nagpakita sa kagalingon sa lain-laing mga porma.
Ang laing pananglitan maong usa ka tawo. Sa balay, siya gitawag og papa sa iyang anak ug sa iyang asawa nga honey. Ug sa church, siya gitawag nga pastor. Usa ra siya ka tawo pero lahi ang iyang katungdanan depende sa sitwasyon. Bisan pa, bisan ang ingon ani nga mga pagpasabot dili gayud makaparayag sa tibuok kamatuoran niini. Anyway, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo kining tulo ka persona usara. Ug ang Biblia nagsulti kanato kung unsa kadako ang gugma sa Dios nga Amahan sa Dios nga Anak. Maingon nga ang Amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo. Kung unsa gigugma sa Dios ang iyang bugtong nga anak, gigugma usab kita ni Jesus. Kini nga gugma direktang konektado sa gugma sa Dios. Giingon sa John chapter 3 verse 16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga ugtong, gihigugma pag-ayo sa Dios ang tanang tawo sa kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron mamatay ingong halad nga bayad. Tungod kay gihigugma kita pag-ayo ni Jesus, siya maingon nga nagpabilin kamo sa akong gugma. Mao kini ang gusto nakong ipaambit kaninyo karon. Magpabilin sa iyang gugma, ang magpabilin sa iyang gugma. Sa John chapter 15 verse 3 to 4 giingon, kamo mga mahinlo na tungod sa akong pulong nga akong giingon kaninyo, managpabilin kamo kanako ug ako kaninyo. Ngano nga ang Biblia nagsulti kanato nga magpabilin uban kaniya. Moingon ba ang usa ka inahan sa iyang bag-ong natawo nga bata, ako ang nag-anak nimo, dili ba? Anaa si papa ug mama nimo, busa ayog biya sa balay ha. Syempre dili. Ang usa ka inahan dili mosulti niini ngadto sa iyang anak. Ngano man? Tungod kay ang usa ka bag-ong natawo walay kusog sa pagbiya. Ang usa ka bata dili makaadto bisan asa. Busa ang ingon ni ana nga pulong dili kinahanglan. Apan nganong ang Biblia nag-ingon kanato, managpabilin kamo kanako ug ako kaninyo. Nganong gihatagan ta kaniya og ingon ani nga sugo? Tungod kay ang usa ka Kristohanon mahimong mobiya sa Ginoo. Nganuman, kinaapata sa unod, naluwas nakita og ang balang espiritu nagpuyo kanato, apan ang unod wala pa hingpit nga nagpasakop sa balaang espiritu. Kung atong basahon sa Galatia chapter 5 kay ang unod nagakaibog batok sa espiritu, nagakaibog batok sa but pasabot kini nagdumot sa espiritu. Sa diha nga usa ka tawo maluwas, siya dunay duha ka personalidad sa sulod. Anaa ang daan nga personalidad nga wala pa mausab ug ang balaang espiritu. Ang balang espiritu nalipay sa kabubuton sa Dios ug gusto nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Apan ang unod dili gusto nga buhaton kini. Sila nakigubat sa usag-usa. Kay ang unod nagakaibog batok sa espiritu ug ang espiritu batok sa unod. Usa ka adlaw sa merkado, gihatagan ako sa usa ka dikon ug usa ka libro. Nga dunay usa ka makapawili nga istorya bahin sa usa ka itom ug puti nga iro nga nag-away. Sumala sa istorya, usa ka tawo mihatag og duha ka iro ngadto sa usa ka tawo. Iya silang gipadako ug nahimo silang maalamon kaayo. Naghuna-una siya kung unsay iyang mahimo kanila. Sa katapusan, nakahukom siya nga makakwarta gamit sila. Iya kining gipaaway sa merkado. Gipasuko niya sila sa usag-usa aron sila mag-away. Ang mga tawo nagbutang og kwarta sa itom ug puti nga mga iro. Usahay ang puti nga iro mo daog, usahay ang itom. Nahibalaan ba ninyo kini? Sakto ba? Kini ang panag-away sa puti ug itom nga iro. Nag-away sila ug ang mga tawo nagpusta og kwarta. Sakto, naibalo na mo ani nga istorya. Pag-adto nako sa Pilipinas, nakakita ko og sabong diin nagpusta sila og kwarta. Tak, tak, tak. Nag-away sila. Ilang gibutangan og hait nga blade ang manok ug sa dihang ang usa moatake, ang lain mapildi. Makahadlok, adunay usab mga away sa toro, bisan mga away sa iro. Sa adlaw sa merkado, adunay mangutana asa ka mo pusta. Mag-away ang duha karong adlaw. Usahay ang puti nga iro, mudaog, usahay ang itom. Walay nakahibalo.
Apan nasayod ang tag-iya giunsa gigutom niya ang usa ug gipakaon niya og maayo ang usa. Syempre, ang makakaon og maayo maoy modaog. Sa unsang paagi makadaog ang huyang o gigutom. Dili ko sigurado kung kini nga pananglitan dali sabton apan ingon niini kini. Kung ang sulod nga tawo mag-ampo uban sa pulong sa Dios ug makakaton sa pulong sa Dios ug magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios ug siya maningkamot sa pagsunod sa unsay iyang nakatunan, siya malig-on sa espirituhanon nga unta itugot niya kaninyo sumala sa mga pagkadato sa iyang himaya aron palig-unon kamo uban ang gahom pinaagi sa iyang espiritu diha sa tawo nga sa sulod. Ang sulod nga pagkatawo kinahanglang lig-on aron madaog niya ang tentasyon sa diha nga ang unod maghunahuna sa pagbuhat og dawtan, ang espiritu makapugong niini. Roma 8:13. Apan kung tungod sa espiritu gipamatay ninyo ang mabuhat sa lawas, mga buhi gayud kamo. Kung patyo nato kini, mabuhi kita. Sa samang paagi sa espiritual, kung kita dili mag-ampo ug makaton sa pulong sa Dios ug kung kita walay fellowship bisan tuod kita naluwas na, kita makabaton og dili timbang nga espirituhanon nga kahimsog ug kita mahimong huyang sa diha nga ang unod ligon mahimo kitang mabira sa kalibutan. Bisan kung ang sa katawo luwas na kung ang iyang unod mas ligon, siya dili makabaton sa usa ka husto nga Kristohanong kinabuhi. Wala ko mahibalo kung naluwas ba gayud siya o wala. Mahibala nato kini kung atong obserbahan siya. Kay sa Jesus miingon nga kita mahibalo pinaagi sa ilang mga bunga. Kung obserbahan nako siya sa akong panglantaw, wala pa siya maluwas. Ang mga luwas mahimong sama niini kung dili sila magkinabuhi sa husto. Anyway, kinahanglan nga magpabilin kita diha sa Ginoo human kita maluwas. Kamo mga mahinlo na tungod sa akong pulo nga akong giingon kaninyo. Managpabilin kamo kanako ug ako kaninyo. Kung kita magpabilin diha sa Ginoo, siya anaa kanato. Siya magabuhat. Kinahanglang hatagan nato siya lugar sa atong kasing-kasing. Ginoo, palihog mandui ang akong kasing-kasing og kinabuhi. Kay siya mao ang Ginoo nga nagpasabot nga hari. Sa Lucas chapter 6 ug nganong nagatawag kamo kanako Ginoo Ginoo ug dili kamo magabuhat sa akong ginaingon, bisag gitawag nila ang Ginoo nga Ginoo Ginoo sa ilang mga ngapil, apan wala sila magatuman. Ang pagtawag og Ginoo Ginoo usa ka bakak. Kung ang hari magsugo sa iyang sulugoon, ang sulugoon kinahanglang motubag, oo Ginoo. Ug siya kinahanglang mosunod. Sa Jesus maong hari sa mga hari ug ang Ginoo nga nagluwas kanato. Bisag gitawag nato siya Ginoo Ginoo, kung kita magkinabuhi sumala sa atong kaugalingong kabubuton, ang pagtawag kaniya nga Ginoo Ginoo maoy bakak. Ug ngano nagatawag kamo kanako Ginoo Ginoo ug dili kamo magabuhat sa akong ginaingon. Gisulti kini ni Jesus. Kini usa ka panagsumpaki. Siya miingon managpabilin kamo sa akong gugma. Ang pagpabilin sa grasya sa Ginoo, ang pagpabilin sa kinabuhi sa Dios, ang pagpabilin sa pagiya sa Espiritu Santo, ug ang pagpabilin diha sa Ginoo nagpasabot sa pagpabilin sa gugma. Maingon nga ang Amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo. Managpabilin kamo sa akong gugma. Managpabilin kamo sa akong gugma. Ang pasabot nga kita man nagpabilin sa gugma sa Dios, kinahanglan nga magpadayon ta sa pagpabilin sa gugma. Kinahanglan kitang magpabilin sa gugma. Dili sakto nga biyaan nato ang gugma sa Ginoo. Atong tan-awon ang sunod nga sugo sa Ginoo sa verse 10, John chapter 15 verse 10. John chapter 15 verse 10. Kung kamo magbantay sa akong mga sugo, managpabilin kamo sa akong gugma, maingon nga ako nagbantay sa mga sugo sa akong amahan, ug ako magpabilin siyang gugma. Ang pagpabilin sa gugma nagpasabot sa pagsunod sa mga sugo sa amahan. Ang pagtuman sa mga sugo ug ang pagpabilin sa gugma managsama ra. Sa Jesus mituman sa mga sugo sa amahan aron siya magpabilin sa iyang gugma.
Dugang pa, kung kamo magbantay sa akong masugo, managpabilin kamo sa akong gugma. Ang paagi sa pagpabilin sa gugma sa Ginoo mao pagtuman sa iyang masugo. Kung kamo magbantay sa akong masugo, managpabilin kamo sa akong gugma. Sa verse 11, John chapter 15 verse 11, ako nagapamulong kaninyo ni ining mga butanga aron ang akong kalipay mopabilin kaninyo ug ang inyong kalipay mahingpit. Unsa ang kalipay sa mga Kristohanon? Ang mga tawo sa kalibutan nagtinguha sa kalipayan sa unod ug pisikal nga kalipayan. Malipayon sila kung daghan sila kwarta. Kung maayo ang ilang kahimtang, malipayon sila. Nagkinabuhi sila alang niini, sakto ba? Apan lahi ang kalipay sa mga Kristohanon, bisag kabus lang sila. Habakuk chapter 3, kay bisan ang kahoy higera dili mo lambo, ni may mga bunga diha sa mga balagon. Ang buhat sa olivo makawang ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon. Ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil ug didto walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Bisag wala tay bisan unsa, naglipay gihapon ta ug nagpasalamat sa Dios sa iyang grasya. Sa mga buhat chapter 16, sa dihang si Apostol Pablo ug Silas nagsangyaw sa ebanghelyo dito sa Filipos, sila gidakop. Ang ilang mga sinina gigisi, gibunalan o gilabay sa prisuhan. Sila gibutang sa kinasulurang bahin sa prisuhan. Ang ilang mga tiil gihigot sa mga panggapos. Sakit ug hapdos ang ilang tibok lawas. Nihilag ba sila? Wala. Nagampo sila ug nanganta og mga himno. Sa Santiago chapter 5 verse 13, ang uban kaninyo nagaantos ba? Magampo siya. Nagakalipay ba ang uban kaninyo? Mag-awit siya sa mga salmos. Kinahanglan ta nga moawit og mga pagdayig uban ang kalipay. Gibuhat ba nato kini uban sa mga luha? Pag-awit og pag-ampo. Moawit og magampo. Si Apostol Pablo mausa ka maglulutos sa mga magtotoo ni Jesus. Mingon siya nga misugot siya nga batuon si Esteban hangtod nga mamatay. Apan siya usab usa ka makasasala nga kanila ako ang labaw. Giluwas siya sa Ginoo ug gihimo siyang apostol sa mga Hentil ug misulat usab siya og labaw sa katunga sa Bag-ong Tugon. Si Apostol Pablo misulat og 14 ka libro sa Bag-ong Tugon. Sa daang tugon, maingon nga si Moses mao ang labing bantugan nga propeta ug ang labing dako nga apostol sa Bag-ong Tugon mao si Apostol Pablo. Ang iyang orihinal nga ngalan kay Saulo, pero gilisan niya kini og Pablo. Kung una-unaon ang grasya sa Dios, dili lamang kini nagluwas sa usa ka makasasala nga sama kaniya, apan naghimo usab kaniya nga usa ka apostol sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Siya naglipay ug nagpasalamat bisan pa nga siya gibunalan o gipriso. Unsa kadako ang iyang pag-antos. Samtang nagsangyaw sa ebanghelyo, labi pa sa mga kabudlay, labi pa sa mga bilangguan, labi pa sa mga hampak, labaw nga dili masukod sa mga kamatayon, masabog sa mga Hudyo nakalima ako nakadawat og kapatan ka mga hampak gawas sa usa. Nakatulog gipuspusan ako. Gibunalan siya sa tulo kay gayon gamit ang bunal ug hapit mamatay. Naghuna-una ang mga tawo nga patay na siya human siya gibato. Maong gilabay nila siya. Apan mibangon siya ug nagwali pag-usab sa kabudlay ug kahago, sa mga pagtukaw na kadaghan, sa kagutom ug kauhaw, sa mga pagpuasa na kadaghan, sa katugnaw ug sa mga kahubo. May nakasinati ba nga sama niini nga kalisod? Siya miingon, ang tanang dalan paingon sa Roma. Tingali, naguna-una siya nga sa dihang ang ebanghelyo na sangyo na sa Roma, kini daling mokaylap sa tibok kalibutan. Ang iyang katapusang pangandoy mao ang pag-adto sa Roma ug pagwali. Human sa duha ka tuig nga pagsangyaw siya gipunggutan sa ulo. Bisan sa kamatayon nalipay siya. Nibal-an ba ninyo? Dili ba kay balungan nga ang Ginoo nag-uban kanato? The Lord walked with me and made me his friend. No one knows the joy we shared. Kinsay nasayod niini? John chapter 15 verse 11. Ako magapamulong kaninyo niining mga butanga aron ang akong kalipay mo pabilin kaninyo ug ang inyong kalipay mahingpit.
ang kalipay sa Ginoo. Ako nagabilin kaninyo sa pakigdait ug ang akong pakigdait gihatag ko kaninyo. Ug ang inyong kalipay mahingpit. Kita kinahanglan nga mapuno sa kalipay pinaagi sa mga butang nga gihatag sa Ginoo kanato. Ug sa Juan chapter 15 verse 12, kini mao nga akong sugo nga maghigugmaay kamo sa usag-usa sa ingon nga ako nahigugma kaninyo. Gituman ni Jesus ang pulong samahan nga nag-ingon sama sa akong pagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin siyang gugma. Kung tumanon ninyo nga ako mga sugo, nagpabilin kamo sa akong gugma, mao kini ang akong sugo nga maghigugmaay kamo sa usag-usa sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang sugo nga gihatag kanato sa Ginoo mao nga ang naluwas nga mabalaan maghigugmaay sa usag-usa. Sama sa paghigugma sa Dios Amahan sa iyang anak nga si Jesus, gihigugma usab kita ni Jesus. Gigugma nato si Jesus ug ang Amahan. Uban ni ana nga gugma, kinahanglan usab natong higugmaon ang atong mga igsuon. Unsa sa imong hunahuna? Kini ang sugo sa Ginoo ug kini ang paagi sa pagpabilin diha kaniya. Kung tumanon ninyong ako nga sugo managpabilin kamo sa akong gugma sama nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan ug ako magpabilin siyang gugma. Mga igsuon, ang kinabuhi sa pagtuo dili komedya o katawanan. Dili kini usa ka relihiyosong kinabuhi. Dili kini usa ka formalidad lamang. Ang bugtong anak sa Dios namatay sa krus aron kita luwason. Ang Hebreo chapter 2 verse 3 nagingon, pagkadako nga kaluwasan. Naibalaan ba ninyo kung unsa kadako o katingalahan ang kaluwasan nga atong nadawat? Sa Mateo chapter 16 verse 26, kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapili kaniyang iyang kalag kung unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Kana nga kinabuhi mao ang kalag. Ang Ginoo wala maghisgot sa pisikal nga kinabuhi nga mulungtad lamang sa pipila ka tuig. Ngano nga ang Ginoo nagbayad og ingon kadako nga presyo aron maluwas kita? Kaya nga atong mga kalag bililhon kaayo. Ang atong mga kalag mas bililhon pa kaysa sa tibuok kalibutan. Busa ang wala mahimo sa Dios pinaagi sa pulong ug gahom iyang gibuhat pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak. Unsa pa may mas dako pa niini? Mga igsuon dili ba dako og katingalahan ang kaluwasan? Unsa unta paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan? Kana nga kaluwasan, kana nga gamay nga kaluwasan, miingon ang usa ka tigulang nga lalaki. Kaya nga ang tawo mohalad sa ilang kinabuhi alang sa mabutang niining kalibutan nga lumalabay ug madunot. Apan kung sila sultihan nga motuo, dili sa karon, hinay-hinay. Kanus-a, hinay-hinay, kanus-a. Kadtong naghuna-una nga ingon niini dili tako sa kaluwasan. Bisan kadtong naluwas na, wala sila makasabot kung unsa kadako ang kaluwasan. Mao nga kanunay silang naghuna-una sa ubang mga butang. Busa moadto sila sa church, mudawat sa grasya sa Dios, mukanta og mga himno ug mag-ampo. Dayon kung mugawa sila sa kalibutan, makig-uban sila sa mga kalibutanon nga tawo o magkinabuhi sumala sa kalibutanon nga kinabuhi nga ilang gusto. Mao ba kana ang kinabuhi sa pagtuo? Tan-awa ang Biblia. Mao ba kana ang kinabuhi sa pagtuo? Giilad ba nimo ang Dios? Ang Dios usa lang ba ka Dios? Kung moadto ka og mag-ampo og mukanta og mga himno, malipay ang Dios. Ug unya, mahimo ka nga magkinabuhi sumala sa imong kaugalingong mga tinguha sa gawas? Ang mga tawo naguna-una nga ang pagsimba mao lang ang pag-adto sa simbahan sa Domingo. Pag-ampo, pag-awit og mahimno ug pagpamati sa mga sermon. Ipakita kanako kung aduna ba ingon ni ana nga klase sa pagsimba sa Biblia. Asa? Asa? Sa John chapter 4 verse 24 ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang Dios walay unod, mao kana ang gipasabot niini. Ang Amahan pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay mao kana ang gipangita sa Amahan nga mga magsisimba kaniya.
Ang Dios espiritu dili unod. Dili importante sa Dios kung atong mga mata gipiyong o giablihan kung kita magampo o kung kita moawit ba og himno sa husto o sayop. Ang importante maong kasing-kasing, ang kasing-kasing. Ang Dios dili unod, dili ba? Ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Ang Espiritu Santo ug ang kamatuoran kadtong wala maluwas dili makasimba. Unsaon nila pagsimba kung ang ilang kaaway mao ang Dios? Kay ang mga naluwas nga tawo adunay Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mao ang kamatuoran. Apan kung siya ang espiritu sa kamatuoran moanhina, siya magamando kaninyo sa tibok nga kamatuoran. Ang kinabuhi nga gipanguluhan sa Espiritu Santo sumala sa kamatuoran giisip nga pagsimba sa diha sa Espiritu ug kamatuoran. Roma 12:1 nga ihalad ninyo ang inyong malawas ingon nga halad nga buhi balaan ug nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Sa daang tugon ang mahalad gihimo pinaagi sa pagpatay sa mga karnero, kanding o nating baka apan dili na kini ang kahimtang karon. Sa dihang namatay si Jesus sa krus, nahuman ang tanang mahalad. Si Jesus gihalad ngadto sa Dios isip usa ka humot nga kahumot, iyang natuman ang buhat sa kaluwasan o gidawat sa Dios kanang halad. Kung kita mosimba sa Dios, atong ihalad ang atong kaugalingong mga lawas. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 nag-ingon, kung wala ba kamo manghibalo ang inyong lawas mao templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon kay pinalit kamo sa usa ka bili. Busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Ang atong mga lawas mao ang templo sa Dios nganuman. Tungod kay ang Espiritu Santo nagpuyo kanato. Ang atong mga lawas mao ang templo. Ang ubang mga tawo naguna-una nga ang building sa simbahan mao ang templo. Nagpakasala sila sa gawas nga nagbuhat sa bisan unsa nga ilang gusto sa tibok semana. Ug sa dihang mosulod sila sa simbahan, sila moingon, Dios, kumusta ka? Nagpalayo ba ang Dios sulod sa unom ka adlaw ug mapakita lamang sa mga Domingo o Miyerkules aron modawat sa atong pagsimba? Usa lang ba ka Dios ang Dios? Walay pulos ang maong paghuna-huna. Nagsugod kog simba sa akong unang tuig sa middle school. Tungod kay Christian school kini, kinahanglan kong mosimba matag Domingo. Ang pastor didto usa ka tigulang nga lalaki nga nagsul-ob og taas nga bisti. Ang iyang tingog adunay vibrato. Siya miingon, magsugod na ta sa pagsimba. Ang mga magsisimba kinahanglan nga mosimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Niadtong panahon na naguna-una ko nga normal ra kana. Apan sa ulahi, nasabtan ako ang usa ka butang. Ang tinuod nga pagsimba makita sa kinabuhi sa usa ka naluwas nga tawo sa iyang lawas. Sa atong maunahuna, pulong ug buhat, tanan natong gibuhat. Kinahanglan magpakita og pagsimba. Nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios. Dili lang ang panggawas nga pagsimba apan sa tanan natong gihuna-una, gisulti ug gibuhat kinahanglan ihalad sa Dios ingon nga usa ka balaan ug buhing halad nga makapahimot kaniya. Mao kana ang gipasabot sa usa ka buhing halad. Ang paghalad ug pagsimba adunay parehas nga kahulugan. Nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Roma chapter 12 verse 1. Ang atong tibuok kinabuhi ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios ug pagtuman sa iyang pulong mao ang pagsimba kini usa ka buhing halad. Mabuhi ba kita niini nga paagi? Nadawat nato ang kaluwasan apan mabuhi ba kita nga nagpractice lang og usa ka reliyon? Kini usa ka relihiyoso nga tawo ug dili Kristohanon. Unsa man imong buhaton, kinahanglan natong sundon ang masugo sa Ginoo. Kung kamo magbantay sa akong masugo, nagpabilin kamo sa akong gugma maingon nga ako nagbantay sa masugo sa akong amahan ug ako nagkapabilin sa iyang gugma. Ug iyang gisulti kini maong akong sugo nga maghigugmaay kamo sa usag-usa ingon nga ako nahigugma kaninyo. Unsa ang gugma?
Dili kini may tungod sa gugma sa tawo. Ang gugma sa Dios lahi kaayo sa gugma sa tawo. Ang gugma sa Dios gitawag nga agape. Sa Griego, daghang mapulong para sa gugma. Sa ginikanan, sa igsuon, sa higala, romantikong gugma, lain-laing klase sa gugma. Apan ang gugma sa Dios mao ang agape. Kinihingpit, balaan, walay katapusan ug dili kondisyonal nga gugma. Ang gugma sa Dios dili sama sa gugma sa tawo. Pinaagi niining gugma giluwas na niya. Busa pinaagi niining gugma kinahanglan natong higugmaon ang Dios ug ang atong mga kaigsuonan. Kini ang gugma nga agape. Balaan, hingpit ug walay katapusan. Kinahanglan nato nga maampingong susihon ang atong pagtuo. Dili nato kini angay pasagdan lang. Gisugo kita sa Dios nga maghigugmaay sa usag usa. Sa John chapter 15 verse 13, gugma nga labaw ni ini nga wala kang bisan kinsa, nga usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Kamo mao ang akong mga abyan, kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Gugma nga labaw ni ini wala kang bisan kinsa, nga ang usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Kung ang usa maghatag sa iyang kinabuhi alang sa usa ka higala, ang maong gugma tinuod kini. Kung ang usa ka tawo malumos ug ang usa mamatay aron luwason siya, kini usa ka katingalahan nga gugma. Sa tanang klase sa gugma sa tawo, kini ang labing dako nga gugma, dili ba? Sa tanang klase sa gugma sa tawo, kini ang labing dakong gugma. Niadtong 1964, panahon sa gubat sa Vietnam, adunay istorya bahin sa company commander sa Blue Dragon Unit, Korea Marine Corps, samtang naa sa gubat, ang mga sundalo sa Vietcong naglabay og granada sa iyang mga katawhan. Sa diha nga niabot ang granada, iyang gitabunan ang granada aron luwason ang iyang mga sundalo. Sa pagbuto sa granada, grabe kaayo ang kadaot sa iyang lawas. Apan tungod sa iyang sakripisyo, ang tanan niyang sundalo nakaluwas. Nakita nako kini nga istorya sa Education Command Headquarters. Diin gitukod ang iyang monumento. Gitukod ang iyang monumento didto. Busa, daghang mga sundalo ang naluwas sa dihang gidagan niya ang granada. Bisan nga nangasamad ang iyang lawas, naluwas ang mga tawo. Naluwas ang mga tawo tungod sa iyang sakripisyo. Ang iyang monumento makita sa Education Command Headquarters. Adunay susama nga nitabo sa probinsya sa Gangwon, samtang sila naa sa military training. Usa ka trainee nagpractice sa paglabay og granada, apan wala niya kini malabay og layo ug nahulog sa duol. Sa maong higayon, ang captain in charge sa training gidagan niya ang granada aron maluwas ang mga trainee. Grabe ang kadaot siyang lawas, apan naluwas ang kinabuhi sa mga trainee. Si Jesus namatay sa krus sa atong lugar para sa mga makasasala nga nakatagana sa impierno. Ngano? Aron kita maluwas ug mahimong iyang higala. Gugma nga labaw niini nga wala kang bisan kinsa, ang usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Kamo maong akong mga abyan, kung magabuhat kamo sa mabutang nga akong ginasugo kaninyo. Namatay si Jesus aron luwason ang mga makasasala sa manato ug himuon kitang iyang mga higala. Nang usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Ang naghimo niini pareha sa Dios. Siya balaan, siya ra ang bugtong anak, miabot sa ingon nga tawo aron mamatay alang kanato. Sa John chapter 10 verse 18 mingon si Jesus, walay bisan kinsa nga makakuha niini gikan kanako kundili akong ginahatag kini sa kaugalingon ko. Ang Ginoo, voluntaryo nga namatay bisan
Imbis nga kita aron lawason ta, nahimo kitang mga higala sa Ginoo. Unsa ang pruweba? Kamo mao ang akong mga abyan. Kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Kung atong sundon ang iyang masugo, tinuod kitang iyang mga higala. Kung kita motuo nga ang Ginoo namatay alang sa mga makasasala sama nako, giluwas o gihimong higala niya, kinahanglang magkinabuhi kita sumala sa iyang mga pulong. Kung buhaton nato ang sugo sa Dios, kita nagpamatuod nga kita iyang mga higala. Dili kita nahimong maghigala sa pagbuhat sa bisan unsa. Apan kini mao ang ebidensya nga nahimo kitang maghigala. Nasabtan ba ninyo? Unsa ang gisugo sa Ginoo? Gugmaa ninyo ang usag-usa. Sama sa paagi nga gihigugma ko kamo. Sa John 14:16 gingon, ang Dios maong gugma, wala may mingon ang bersikulo nga ang Dios daghan og gugma. Nagpasabot nga siya ang gigikanan sa gugma. Ang Dios mao ang gugma. Si Jesus mao ang representante sa gugma. Siya ang nagpakita kanato sa gugma sa Dios. Si Jesus ang nagpakita kanato sa gugma sa Dios. Sa Roma chapter 5 verse 8, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugaling gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Ug sa Roma chapter 5 verse 10, kay kung sa mga kaaway pa kita, gipasiguli kita sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Labi na gayud kay gipasiguli kita, malinuwas kita tungod sa iyang kinabuhi. Sa dihang kita mga kaaway pa, namatay para kanato sa Kristo. Gipakita sa Dios ang gigugma niini nga paagi. Unsa pa kaha ang mas labaw pa nga gugma niini? Gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron mamatay alang kanato. Ingon niini siya nagpamatuod sa iyang dakong gugma. Ang dakong gugma. Ang dakong gugma. Sama sa mga awit nga nag-ingon, when love shines in, joy and peace to others bringing. When love shines in, when love shines in. Pinaagi ni Jesus ang gugma nga kini gipakita kanato sa tinuod og praktikal nga paagi. O karon ang mga nakadawat niini nga gugma giingnan nga magpabilin sa niini nga gugma. Buti pasabot niini nga ipakita ang gugma sa kinabuhi. Ipakita ang gugma sa kinabuhi. Atong tan-awon sa John chapter 13. John chapter 13 verse 34 to 35. John chapter 13 verse 34 to 35. Atong basahon kini sa dungan. John chapter 13 verse 34 to 35. Nagahatag ako kaninyo usa ka bag-ong sugo nga maghigugmaay kamo ang usag-usa. Maingon nga ako nahigugma kaninyo nga kamo usa maghigugmaay ang usag-usa. Tungod niini ang tanan makaila nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay ang usag-usa. Mas detalyado nga gipakita sa samang kamatuoran. Kung adunay kinabuhi, adunay gugma. Ang inahan bug-os nga gihigugmang iyang anak. Bisan ang mga hayop nagpanghatag sa ilang kinabuhi alang sa ilang mga anak, asa adunay kinabuhi, adunay gugma. Ug asa adunay gugma, adunay kinabuhi. Kung walay gugma, adunay kamatayon ra.
Ang agape nga gugma walay kinutuban nga gugma, hingpit nga gugma, kompleto nga gugma, ug balaan nga gugma. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo nga maghigugmaay kamo usag-usa. Nahibalo ba mo nganong gitawag kini nga bag-ong sugo? Sa daan nga kasabutan, daghan kaayo ang mga sugo bahin sa gugma. Gisulti sa Levitico chapter 19 verse 18, gawas nga higugmaon nimo ang imong isikatawo sama sa imong kaugalingon. Mao kini sa daang tugon. Apan sa bagong tugon lahi, usa ka bagong sugo ang akong gihatag kaninyo nga maghigugmaay kamo sa usag-usa. Hangtod asa? Sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao kini ang bagong bahin, sama sa akong paghigugma kaninyo. Sama sa akong pagpakamatay alang kanimo. Kinahanglang maghigugmaay kamo sa usag-usa. Gisulti sa 1 John chapter 4 verse 19, maghigugmaay kita kay siya ang unang namati kanato. Gigugma nato ang Dios o gigugma nato ang atong maigsuon tungod kay ang Ginoo maong unang mihigugma kanato. Bisan pa hangtod sa kamatayon alang kanato, sama sa akong paghigugma kaninyo. Sama sa akong pagpakamatay alang kanimo, maghigugmaay kamo ang usag-usa. Kini mao ang bag-ong sugo. Kung wala mamatay si Jesus alang kanato, walay bag-ong sugo. Ang pagtabang sa mga kahuyang ug pagpakita og simpatya mao usab ang pagpakita sa gugma. Oo, apan kini labaw pa niini. Kini mao ang gugma nga nagsunod sa sakripisyo sa kamatayon sa Ginoo. Nasayod ba kamo sa unang Juan chapter 3 verse 13? Nasayod kitang tanan sa John chapter 3 verse 16. Apan kini mao ang unang Juan chapter 3 verse 13. Tanawon nato. Unang Juan chapter 3 verse 13. Atong tanawon ang unang Juan chapter 3 verse 16. Atong basahon ang unang Juan chapter 3 verse 16. Unang Juan chapter 3 verse 16 atong basahon sa dungan niini na ila nato ang gugma kay gihatag niyang iyang kinabuhi tungod kanato ug kinahanglan usab nga igahatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa mga igsuon. Giluwas niya kita pinaagi sa paghatag sa iyang kinabuhi. Niini na ila nato ang gugma. Nasabtan nato ang iyang gugma tungod niini. Nadawat nato kini nga gugma. Busa ang nato ihatag ang atong kinabuhi alang sa atong mga igsuon. Sama sa paghatag sa Dios sa iyang kinabuhi alang kanato. Kinahanglan usab kita nga andam ihatag ang atong kinabuhi alang sa usag-usa. Ang kinahanglan nagpasabot nga natural ra. Ang manok nga lalaki natural nga magatuktugaog, tuktugaog tungod kini manok nga lalaki. Kung ang manok nga lalaki motingog sama sa iro, katingad-an kini. Ingon usab ang tawo nga tinuod nga nakasabot sa gugma sa Ginoo apan wala nagigugma sa uban, katingad-an kini. Nasabtan nato kini nga katingalahan nga gugma. Busa, natural lang nato nga higugmaon ang atong igsuon bisan pa sa daplin sa kamatayon. Dili kini usa ka kitingilahan nga butang. Usa kini ka butang nga gipaabot gayud. Kung wala pa nimo kini hingpit nga masabti, padayon sa pagbasa sa Biblia ug pag-ampo hangtod kini mahimong klaro. Ang 1 John gisulat ni Apostol Juan. Si Juan ang pinakabata sa 12 ka apostoles. Sa pagkaon, ang mga Hudyo mosandig sa salida nga Ben-Hur. Makit-an ninyo ang mga Hudyo nga nagkaon sa ingon ana nga paagi. Si Juan permi nagsandig kang Hesus. Duol sa iyang dughan. Bisan si Juan gipailang iyang kaugalingon isip
nga hinigugma nga alagad. Tinuod siya nagsandig kang Jesus kumukaon sama sa atong nakita sa salida sa Ben-Hur. Kato si Juan nga nagsandig kang Jesus duol sa dughan busa iyang gitawag, iyang kaugalingon nga ang tinun-an nga gihigugma. Ang ebanghelyo ni Juan nagtudlo kanato nga tuuhan nga si Jesus mao ang Kristo aron kita makabaton og kinabuhi. Ang tumong sa unang Juan mao ang pagtabang sa mga luwas kung giunsa pagbuyo sa pakig-uban uban sa Dios ug uban pang mga magtotoo. Ug ang pagpakig-uban nagpasabot og gugma. Busa sa unang Juan ang pulo nga gugma makita nga balik-balik. Pag-abot ninyo sa balay, basaha ang 1 John chapter 1 hangtod 5 sa dili pa kamo matulog. Linyahi kini ug susiha kung ang gugma ba tinuod nga naa kaninyo. Busa, kini ang akong sugo nga maghigugma kamo sa usag usa sama sa akong paghigugma kaninyo. Kini ang bagong sugo ug kini gihatag lamang sa mga naluwas. Sama sa paghatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi alang kanako, gitawag usab niya kita sa paghigugma sa atong mga igsuon. Wala kini nagpasabot og yano o simple lang nga simpatya, pagpanghatag og yano nga tabang o paghimo og gamay nga butang. Gisulti niya kinahanglan nato ihatag ang atong kinabuhi. Makaya ba nato nga higugmaon ang uban ingon niini? Nga maghigugmaay kamo ang usag usa maingon nga ako nahigugma kaninyo? Nga kamo usab maghigugmaay ang usag usa. Tungod niini ang tanan makailang nga kamo ang akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay ang usag usa. Kung tinuod nga gihigugma nato ang usag usa, makita kini sa mga tawo ug moingon sila, "Wow, kinsa ni sila? Giunsa nila paghigugmaay ang usag usa ingon niini?" Kini mao ang gugma nga dili nimo makita sa kalibutan. Tinuod nga mga tinun-an sila ni Kristo. Pinagi niini mailhan sa tanan nga tawo nga kamo akong mga tinun-an. Kung kamo adunay gugma sa usag usa. Sa John chapter 8 verse 31 mabasa nato, kung kamo managpabilin sa akong pulong, nan matuod gayud kamo mga tinun-an ko. Ang mahimong tinun-an dili lamang basta mahitabo, kung dili sila ra nga magpabilin sa pulong sa Ginoo ang tinuod nga mga tinun-an. Sa diha nga ang mga tawo makakita sa mga igsuon nga nakadawat sa gugma sa Ginoo nga naghigugmaay sa usag usa, sila makaila pinaagi niini ang tanang tawo makaila nga kamo akong mga tinun-an. Kini mao ang ebidensya nga kita tinuod nga mga disipulo ni Kristo. Ingon niini ang pag-uswag o pagporma sa gugma sa Dios alang kanato. Ug ingon niini ang kinahanglan ug dili lang nato gamiton ang pulong nga Kristohanon. Sa trabaho sila moingon si Miss Kim usa ka Kristiyano, si Miss Park usa ka matinumanon nga Kristiyano. Unsang ilang gibasehan? Tungod lang kay sila mosimba? Apan ang usa ba ka tawo mahimong usa ka Kristohanon kung siya mosimba? Ang Roma 8:9 nag-ingon, apan kung adunay tawo nga wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, kini siya dili iya. Ang Kristohanon may usa ka tawo nga gipuy-an ni Kristo. Usa ka tawo nga tinuod nga kauban ni Kristo. Ang Espiritu ni Kristo, ang Espiritu Santo ug ang Espiritu sa Dios usara. Ang Dios, si Kristo ug ang Espiritu Santo nagpuyo kanako. Kini mao ang tinuod nga Kristohanon. Ang usa ka tawo nga wala pa gipakatawo pag-usab dili mahimong usa ka Kristohanon. Kana nga tawo usa lamang ka miyembro sa usa ka Kristohanong relihiyon. Tigsimba
Ug sama nga ang tawo nga adunay espiritu ni Kristo matawag nga Kristiyano. Ang pulong nga tinun-an ni Kristo parehas ra. Ang tanan nga naluwas mahimong mga disipulo ni Kristo. Sa Matthew chapter 28 verse 19, sa wala pang iyang pagkayab, si Jesus mingon paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran. Sa dihang usa ka tawo matawo pag-usab kana nga tawo mahimong disipulo ni Kristo. Sa buhat 2 sa adlaw sa Pentecostes halos 3,000 ka tawo ang naluwas. Gidugang niadtong adlaw ang 3,000 ka kalag. Sila gitawag nga tinun-an. Matthew 28:19-20 paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran bunyagi sila samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa pagtuman sa tanang butang nga akong gisugo kaninyo. Ang disipulo usa ka tawo nga nakakat-on gikan sa magtutudlo, nagsundog, nagsunod ug nakig-ambit sa kapalaran sa magtutudlo. Sunod, bautismo. Para sa mga naluwas na apan wala pa bautismo giawhag ko kamo nga magpabautismo sa sunod natong retreat sa atong retreat center. Ang bautismo dili lamang usa ka formalidad. Kini nagpahayag atubangan sa Dios ug sa mga tawo nga ako namatay ug gilubong uban sa Ginoo ug mipuyo uban kaniya. Ako namatay ug karon buhi uban sa Ginoo. Ang mga kasulatan nagsugo kanato sa pagbuhat niini. Ang bautismo dili makaluwas kanato. Hinuon, kini usa ka publiko nga pagpahayag sa kamatuoran sa usa ka tawo nga naluwas atubangan sa Dios ug mga tawo. Bautismohi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa pagtuman sa tanang mga butang nga akong gisugo kaninyo. Tudloi sila sa mapulong sa Ginoo ug siguroa nga sila mosunod niini. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo sa kanunay bisan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ang Ginoo uban kanato bisan kinsa nga naluwas usa ka tinun-an ni Kristo. Busa sa ngalan sa Ginoo, katong tawhana namatay uban kaniya o gilubong uban kaniya. Inaagi sa bautismo, kita mo pahayag nga kita namatay o nga ang Ginoo nagpuyo kanato. Bisag wala pa ka mabautismo hinatuman na kini sa imong kasing-kasing. Ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga mga butang nga akong gisugo kaninyo. Itudlo kanila ang pulong sa Ginoo ug giyahi sila sa pagsunod niini. Mao kini ang gipasabot sa mahimong tinun-an ni Kristo. Nasabtan ninyo? Sa unsang paagi sila mahimong mga tinun-an ni Kristo kung sila dili mosunod? Pinaagi niini ang tanang tawo makailang nga kamo akong matinun-an kung kamo maghigugmaay sa usag usa. Ang ebidensya sa pagkahimong tinun-an ni Kristo mao ang gugma sa usag usa. Kini mao ang pagsunod sa sugo sa Ginoo. Sakto ba? Pabilin sa akong gugma. Magpabilin sa gugma. Ang pagkamasulundon mao ang pagpabilin sa gugma. Kini ang ebidensya nga kita natawo pag-usab ug kini ang ebidensya nga wala na kita magpabilin sa kalibutan. Ebidensya nga kita mga tinun-an ni Kristo. Dili kita mahimong putli nga mga Kristohanon sa ngalan lamang. Kinahanglang tinuod ta nga mga Kristohanon, mga Kristohanon nga giila sa Dios. Kinahanglan nga kita magmaalamon. Pagmaalamon ug kontrola ang imong kaugalingon ug labi na gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagahaduol ang adlaw, ang gugma niining kalibutan na mibugnaw. 2 Timothy 3:2 kay ang mga tawo magamahigugmaon sa ilang kaugalingon, magahigugmaon sa salapi, dili balaan, ako gayud. Mga mabudhion sa mga gibaligyan ni Judas Jesus. Mao nga gibaligyan nilang ang ilang konsensya, ang ilang mga kalag, giguyod sila sa yawa o gidala sa impyerno. O kitang mga tawo nga nahimulag gikan niining tanan, husto? Nabalaka ko nga basin may sama ta niadtong mga reliyoso nga mga tawo nga magtigom lang kada Domingo, magampo, mukanta og himno, maminaw sa pastor ug magsukod kun maayo ba ang wali o dili, maginamustahay sa usag usa ug moingon maghita ta sa sunod.
Dili ta dapat ingon ani, kinahanglan tinuod kita nga mga Kristohanon, tinuod nga mga disipulo ni Kristo. O palihog basa pag-usab kining mabutanga inag-uli nimo sa balay, mag-ampo ta. Maluluyon nga amang Dios, katong naglakaw pa kami sa sala nga nalayo sa imo tungod sa among dautan nga mga buhat na himong kaaway kami sa Dios, ug gihigugma mo kami ug sa dihang wala pa kami makaila kanimo, ang Ginoo mihalad sa iyang kaugalingon alang kanamo ug mipaagas sa iyang bililhong dugo aron ang among mga sala mapasaylo sa kangturan ug ang among makalag matubos. Salamat sa imong grasya nga nagpukaw namo sa pagsabot sa imong dakong gugma ug nagiya namo adto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa imong madagayaong grasya. Nahimo kaming mga anak sa Dios, nahimong Kristohanon, ug nakadawat sa kinabuhing dayon. Ginoo, pagdumala o giyahi kami sa nabilin sa among kinabuhi dinhi sa yuta sa paglakaw uban sa Ginoo. Pagpabilin sa iyang gugma, pagpabilin sa iyang pulong ug pagkinabuhi diya sa pagsunod kaniya. Imong ihatag nga sa tibuok namong kinabuhi mabalik namong himayang adto sa Dios Samahan. Kini ang among giampo sa gamhanan kamo sa Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen.